Tungod sa dili mayong serbisyo sa Prime Water ang joint venture sa Metro Osamis Water District, ang Board of Directors sa MOD ang mihimog resolusyon nga naghangyo sa local government unit nga dili tagaan og business permit ang Prime Water o gi-adapt sa sangguniang paglungsod o gisuportaran ang maong resolusyon kon aprobahan sa mayor ang maong resolusyon posible nga dili mamahimong kaabag ang Prime Water sa MOD. Nakalatid sa resolusyon sa Board of Directors sa MOD ang dili mayong serbisyo sa Prime Water isip joint ventures nini. Agisaan sa Prime Water nga tabangan ang MOD nga ma-improve ang serbisyo sa tubig wala kini matuman. Sa interview ni Konsyal Mars Tapayan sa DXDD News Team nga kung ang mayor mo sanong sa ilang sentimento kinsa nagrepresentar sa tibok katawhan sa Osamis posible nga dili tagaan og business permit ang Prime Water og mawala na kini og magpabilin ang Metro Osamis Water District kon MOD. Kung ang negosyo makadaot na sa katiliman sa panitan sa inyong pangutan na Prime Water nga dahil reklamo sa katawhan amo na dungog dili na to maliwala. Dahil reklamo nga ang tubig hinay, walay tubig, wagas na kadlaw na pila ka oras, o ba hugaw ang tubig, wala na sa una. Sa una pa ang tubig limpyo, kada oras na, kada minuto na, karon nagreklamo nga mawala. So posible nga dili silang tagaan permit. Kung ang mayor musanong sa among resolusyon which confirm the wisdom of the members of the board of MOD na tarong ilang himo, sakto ilang himo na di taga-permit ang Prime Water. Kung ang mayor musanong sa among sedimento, we believe we represent the voice of the people of Summit. So ang mayor di mahatag og permit kay isulong siya sa among recommendation sa City Council. Kaya yun ang binimas doon ang City Council o ang Mayor, we all support each other. Si Konsyal Marcelian Tapayan sa pangutana nga wala ba'y tulubagon ang LGU kung pananglitan dili tagaan og business permit ang Prime Water, matud pa ni Konsyal Tapayan nga walay tulubagon ang lokal nga kagamhanan tungod kay ang paghatag og business permit usa ka pribilehiyo og dili katungod. Alang sa DXDD Radio Kampana ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Pargaminto, muduyog sa ika-75 nga jubileo sa simbahan sa Archdiocese sa Osamis, Tanag, Sarakbayan.